Sunod ko nimo. Sunod ka nako. Dili ka makasunod ka nako hangtod dala-dala nimo na. Halapad ang dalan sa kalaglagan. Gipalandong ko ang akong mga dalan ug gipabalik ko ang akong mga tiil ngadto sa imong mga pagpamatuod. Misunod naman ko sa imuha. Nagpagamit naman ko sa imuha. Nagaampo man ko sa imuha. Pero ngano karon nagpabilin ra man japon kong ingani. Nagpabilin ra man japon kong wala katubo. Ug kung say kulang nako. Ngano? Ngano man ni Lord? Lord, gano ni? Jesus! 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 Oo, nagsunod ka nako. Apan bakang ka, nagalagad ka nako. Nagapokus ka lamang sa gawas. Sa otoridad gagihatag si Diyos in Jesus name.